Gidayeg ni PNP Chief General Debold Sinas ang revitalized police sa barangay kon RPSB program sa PRO 11 sanglit dakong tabang kini sa komunidad o pagbatok sa insurhensiya. Busa mihatag og 1 million pesos nga dugang pondo ang PNP alang sa mga proyekto sa RPSB karong tuiga. Ginatun-an sab ang pagpatuman niini sa ubang lugar sa nasod. Ani ang report ni Julius Pakot. Gikonsidera ni Philippine National Police Chief General Debold Sinas nga dakong tabang sa pagbatok sa insurhensiya ang mga programang ginapatuman sa Revitalized Police sa Barangay Program sa Police Regional Office 11. Busa, nagpasalamat kini sa mga personay sa RPSB atol sa ilang deployment ceremony kaganinang buntag nga natunong siyang command visit sa PRO 11. Dunay 720 ka mga personay sa RPSB ang i-assign sa nagkariyang barangay sa rehiyon nga may muhulip sa unang batch human sa unong kabulan nga pagserbisyo. Tunan usab ni General Sinas ang programa sa RPSB aron masuta kung pwede usab kining ipatuman sa laing lugar sa nasod. This might be considered kung once this is applicable to all, ay pwede na magpapat. Lalo na sa mga target barangays ng Hertak. Mihatag usab og 1 million pesos nga pondo ang PNP sa RPSB alang sila mga proyekto karong tuiga. So, ito na yung tungkol natin lahat ng yung suporta na binigay mo si PNP. Trabaho sa usa ka PNP personnel ubos sa RPSB nga mutabang sa mga residente sa barangay og protektahan sila sa mga daotang plano sa Communist Armed Group og masiguro nga matagamtaman sa mga residente ang serbisyo sa gobyerno. Usa kini sa mga paagi sa PRO 11 arong hingpit nang mapatuman ang EO 70 kon ang whole of nation approach sa pagtapos sa local communist armed conflict. Sa milabay nga tuig, ana sa 325 ka maaktibidad ang gihimo sa RPSB sa tibuok Davao Region. Julius Pakot para sa bayan.